Tindog. Papa niya sila. Pagbanwa ba? Siya itong gandahan ng pagbanwa. Pagbanwa sa umang kinabuhi sa paghibunga nga atong ihatag ipayon ang mga masulubon aton mopayon ang ilang kaguon sa gugma ang tanan maghiusa mudanag sa dalang mangitngit ang dalan alang sa kaluwasan ato sumayon bisan og malisod atong subayon bisan og malisod. Mag-ampo kita karon alang sa atong mga igsuon kuyo gihapon sa Espiritu samtang ilang lawas lagpaabot sa adlaw sa pagkabanhaw kanusa niusa kita kanan lanay sa atong samahan uban sa Kristo atong mahal na Diyos sa mga salamin sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manatang ato Manausap kanin. mag-ampo kita Ginoo dinhi sa among pagsaulog sa tinubanong paghandom o pag-ampo alang sa among isuhanong pagtuo pinagi sa niusang pag-ampo among gituupan na ang mamatayon dili makabuntog sa among pagtuo dinhi ang usab nga mihala ang kalauman sa kaugalingon kabanhawan dinhi ni Kristo dinhi among ipangayo pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kaloy-an unta kita sa Dios na pagkagahom sa tanan ug atong igsuon masipag kita kinsa namatay uban ni Kristo makadangat unta ngadto sa ginurihan nga walay katapusan. Amen. Ang pagbasa pinudlo sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Roma. Kay walay usa kanato kinabuhi o mamatay alang suwalinon kung buhi siya ang atong pagkabuhi alang sa Ginoo o kung mamatay alang usab sa Ginoo. Usa buhi mamatay sa kita sa Ginoo. Kay si Kristo namatay nabanhaw aron mahimo siya Ginoo. Pagbuhi sa mga patay usa ang tagsakag sa kanato pagkakap usay sa iyong Ginoo nagpasibyo. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ngayon, karon sa kita, karon sa pag-ampo alang sa atong igsuon namatay nga si kita, mag-ampo sa kita alang sa atong iglesia, alang sa Panginoon sa Ginoo ibutan, alang sa pagbulingon, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ibanaw mo ang minatay, ihatag sa among mga igsuon, mga kinabuhing tunghay kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Gana ang among kasubok tungod sa kamatayon sa among igsoon. Ang among pagtuo may muunta ang among bayan ug ang kinabuhi kun ay among kalauman. Kita sa Ginoo.
Ginoo dungga ang among pangamuyo. Mag-ampo kita. O Ginoo ka ang among pagkampo, alam sa among buhay. Sa ang ilang masarap, kasasya, kitan, sa iyong pagbuhat sa niya. Ini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon mag-ampo kita samahan, dito ang tulong, dito ang Amahan namo na ka sa mga langit. Pagdahin ko ng iyong ngalan. Umabot ka namo ang iyong gingharian. Matuman ang iyong pagbuot din sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matang adlaw. Iyatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maya Maria na po sa grasya, ang Diyos ka na kanimo. Bulahan ko sa mga bayaran, bulahan sa mga kailan mo. Santa Maria, inan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala, karorong sa oras na may kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak sa Diyos. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga tuigan na walay katapusan. Amen. Himaya samahan sa anak sa Diyos, Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan na walay katapusan. Bisan tanan, Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. tungod sa imong pagpaluluy ng Ginoo, sa iluwa ang ilang mga kalapasan, pinagi sa ilang isuhanong pagtuo, na isa sila sa imong lungsod na matuhon, karon tungod sa imong gugma, maluhoy, atagi sila dula, pilipon sa imong mga santos, kini among ipangayo, pinagi Kristo among Ginoo. Amen. Walay nga tayo, niatag kaniya ang Ginoo. Ug ang kahayan mo na kapangalumunan ang kaniya hangtod sa kahangturan. Amen. Mag-ampo kita. Sila o ang tarang pagbubuan na namatay, pinagi sa kaluoy sa Diyos, makapahulay unta nga malinaw. Amen. Ang Diyos manalangin ka nato, mga buhi, sa mga binatay, sa ngalan samahan, sa anak ko si Espiritu Santo. Amen. Imo mga kamot, amahan, ang among karong igsoon itugyan, dawata siya sa paraiso, malaumon kami o Ginoo. Salamat sa imo kaayo gugma nga imong gipakita sa buhi pa siya. Liguna kami sa pagtuo, hiusaha kami o Ginoo. Salamat sa imo kaayo